Guys, wala pa mang magsugo ng biraa. Luklok sa may aning kuwan. Kaning bunga sa Talisay. Pagkaon ni siya guys, kining kuwan ba? So na kay Monday. Kita ni ito dako. Ha? Muna siya guys, pagkaon rin kuwan sa bunga sa kuwan. Bunga sa Talisay. Muna yung bunga sa Talisay guys. Wait. Kung may tao din, ngaos na ning kuwan. Uyot. Lagi na nindo. Tubig. Ah. Magkabot-abot ko na ron. Magkabot-abot ha. Bye.